Si DILG Secretary Eduardo Anyo ang tatanungin, maging sa loob ng bahay, dapat daw magsuot na rin ng face mask. Maging sa loob ng bahay, dapat daw magsuot na rin ng face mask. Maging sa loob ng bahay, dapat daw magsuot na rin ng face mask. Sangat balay ng Christmas. Usa may tabuan ang balik. Usa may balita ron. Ay, nakagrabe na may tapo sa tuwang kalibutan ka ron. Sarang taon na. Pag face mask rin sa balay, nakakalik ang face mask. Ako pala. No. Saan? Oh, buwan ba ito buok? So kada adlaw ta na sa balay mag Christmas. Ang face mask ko no. Isa mo kahon maligo. Maligo, bisa mag-jor-jor pa. Kaya mag Christmas na ko. Christmas na po. Usa man dito ta kahalok anak mag Christmas na ta. Ang puto, ito man lang guro to sa ilang balaod. Guro kay murag sa sunod ani magpipiinom mo siguro na. Na mo ra gyud pinakalisod jud. Pikado kayo kay mahal ba kay mga face mask. Tibi mahal na baligyan ito bidi utso ra buok. Ala sige lang ato na tumanong ka. Kita dili mo tuman. Kita pa gagag ulo. Kita pa mga alaot ana. Ha, kung di ka mo tuman? Oh. Dili na magagay ulo kay Dili para. ka gahi. Bahala na unsa nagka Aso may tabuan ron. Grabe po na yung napi ka ng face shield. Ako face mask sa buto sa Oo na di akong ingon nimo nga. Kada adlaw, bisan asa mo ta mulakaw, ay yung kalimot anay mong vitamins ka dito sa barang 26. Lan! Oh! Balik ka lang, kay mga akong tanan. Mga ta? Oh, Yoy! Nami sa sudan! Isda! ano sa taron ka na? Mara na sudan na to? Mga nag-isda ako to. Sus kaya, gimingod yung katungkuan ay, anong litsod ay. Sunya ka na, litsinitsan ay isda sa ta. Kanya, mag-face mask sa tani mga on! Oh, ay gubuha. Mag-Christmas na. Ayaw, gumawa ko yung ikuha. Bisan nasa Ay, sudan. mana nagigpanan ako? Oo. Ayaw, pagpampa na. Ano to? Wala. Mag-break sa taron, kayo may bisildo. Ay, kapigal. Pagpaita sa may tabos kalibutan ka no? Pwede na dyan pagkasula ba? Dapat na face mask, magkaon! Oo, maligo, mag-face mask. Matulog, mag-face mask. Kanan, mag-face mask sa balay. Sa pagkasula ang ibrahan na to. Ay. Ito ra. Nilito na tag ginhaga ni. Mana yung gingan nilang face mask ko no sa loob ng bahay? No. Sundong na nato. Di ta mag-ginahi. Kaya patay ta. Gina ba sa mukha ano? Hindi pa rin habuan. Dili, ay, hubo ka. Dili, ipahubo. Masuko din, nari masuko. Ha? Dili ta musupag. Dili ta mapagagay sa Sabi rin mata, pwede naman habuan ko kay Wanda kita. Nakay, kita matagdan kita. Listen na kayo. Sus, paita. Ha. Kaon ta iwan Sura. Gilang ba? Importante mo, eh. Dali ka lang, ligo na talo. Ligo na ta. Ligo na ka, maatot ka sa radyo bandera. Sige, maligo na ta. Happy ka sa kwan? Hindi lang ka magkaligo, eh. Happy ka sa radyo bandera, eh. Happy ka na sa ligo, kaligoy. Kaya ta yung tabuan, mag-face mask naman na maligo. Oh, gilang ba, eh? Mag-face mask naman na maligo. Kita mo yung singahar, eh. Gilang ba, eh? Magkwando-ando. Wala mo kulungan. Gilang ba, gilang ba, ay, nandun ka na, ay. Pandot ka na, papili, kay. Magagawa ka itong ulo, patay ka. Tapos itong kalibutan, eh. Mga lagi, eh. Ba't tinaghan ang haso na lagi, eh? Ba't tinaghan ang... Bawa naman, magpagkuhan naman tayo, makaslulo. Ah, ano ba yan, mo? Kuha na dito, eh. Kanang pusto ka ng ulo. Ang buhi pa ganit, di patay na. Wala kita ligo. Haso na ka, ani, eh. Hasul, yung kay tangan, eh, mag-face mask mo taan, eh. Saan naman yung nagkalagwan, eh. Dali. Basta naman yung tabo oras kalibutan, maski naman kita face mask lagi. Oo, lagi, sige Wala na. ka naman, jil-jil ta. Eh, ano ka, excited na ba? Jil-jil na ta. Ano gani? Ano ka sa tungkol? Ano mo na suga? Kasi ano mo sa nang suga ha? So, yung tangan. Wala. Saan na ito maghalo ka rin? Wala, halok-halok. Diretsuhan na yung tadi. Diretsuhan na talaga. Naka-extend ka ka ba? O, naka-extend ako na nag-ayaw mo ito ko ito sa MDTX. Hagod kita. Nga, saan na ito maghalo ka rin? Awa na tayo halok-halok. Diretsuhan na yung tadi. Diretsuhan na na tani? So, palawan ako suga? Safety na may ko ay. Jer-jer na bis. Palawan ako suga ha? Safety na tigay ko na. Jer-jer na bis. Jil na din sila. Jil. Tira. Palawan ako. Dali na tayo. Ito kayo pala suga. Ano na ka rin? Uy, ari, diretsuhan na. Sula. Piswas ay. Sige lang.